Ah, okay. Nakasabot ako, Bon. Katong kanding nga iyang gisakmit, pasagdaan lang to nato. Dunay usang kanding na nakabuhi nga wa pa madakpi, maoto'y pinaka-importante. Kayo sa mga itong kanding nga. Iya to ni Ma'am Amparing. Maoto'y pinaka-importante sa tanan. Di ay? Pero sa pagkakaron, ang among paninguang nga madakpan, kanang kauban anang tulisan nga niaron sa mua. Sige. Dakbon tayo na, Bon. Ato aslang presohon. Kay dakok isang nadaot tingin sa itong lugar, oy. Di mo nang nagkadagma-dagma ko. Pilting na akong pangus. Kasabot na kanaya. Busa karon ang paningkamutan na to, nga di gyud nato ni bulgar ni bisan kinsa. Doy, Nakasabot na jud ko. I promise. Sikat kay uy. Sumagod. Katong nagdiipig laki dito na vulgar ba? Anong imong gisulti uy? kinakana inyong mga sikreto, okay ra mabulgar ka lang inyo ha. Pero kining sikreto na to, ayaw gid isulti ha. Bitaw. That's it. Anya sister, kay kanis silang duha ni Simon, mga lakaw man gyud ni. Adto ta mga tug dito sa ilang balay ha? Correct! Promise? Promise! Ito na Be, Promise! ato yan. 1, 2, 3, 4! Taka ka uy. Baka na yan, manilang ito sa Amerika. Okay. Ay, gisulti ni Mato. Don't worry. Kaligan. Likod! Inay, matagak. Na, siya ka. Muuta sa diya sa hudoy. Saba kay suda. Pataorin na, bisag aircon lang. Tuga mo. Teka, para may saba ha. Kung yan naman. Jasud, saba kay kasi ginagag reklamo. Totoo ba? Hmm. Palitin lang ko bisag snack, be. Snack. Snack na sad! Gigoto, mga go. Ikaw ay gusto mo, no? So, mong koy. Nya, usa man mo snack kung sad. Problema bisag... Kira lang bisag siupaw na, siupaw, special, anak lang god. Supo sa social. Pila man ka po? Tulo ka buhok. Tulo! Magbuhat mga nga ako, may gigotom. Lagi ay lagkaso. Ano man yung hagman ka? Kalimot ko, gutom lagi. Ikaw ba? Dako kay kagkaon pero dautan ni mo eh. Mo magagabagabaan sa kaon? Una ako na makatambok ng siupaw. Siupaw no, nambok na ako di. Sa mong koy. Nasuko ka? Wala lagi. O ay lagsagit! Gutom kayo lagi. Tulo ka, siupaw. Maglisod kay kong hurot sa duha. Gabi ha, tawanan. Magagibugog, gaba-gabaan sa kaon, daot gyapon. Asa kagibutang ng kinaon ng bataan, no? Timo ka man na. Bihag timo at tulo mga buksyopaw. Kung saan na kayo mo paniutog panihapon, no? Lain na po to. Mauga. Demanding kay ka, murag ikay mo gasto. Manugo pa ang si paliton. Paita ng kinabuhi ang tao na Palitin lang ko dito, God. Ikaw ba? Tambang na ko ni mo, ay sige kaon na, kaya mo daot ka pag-ayo. Unya na lang kaon ni kaabot ato nila. Uy, mo bantay ni mo. Unsa man lang orasa mo abot? Sa paghuwat na lang, God, maabot na lagi to. Gutom na lagi kayo. Tas, ano ka ba? Ano lang oh. Ay na lang na siupaw. Kung saan masalim mo ate ay? Saging mantika lang, God. Ano Na! lang. Saging matikan nga, layo, magkita palitan na to. Dalir kay ka mo abot, oy. Sus! Bagulbulan kay kasubuon, oy. Ikaw po na yung manugo. Basrokon ti karon. Layo, kahit to, pabuto na to sila ay. Kaya lang kong tubig to, eh. Wow, nung kong niyaw-yaw itong Roderick. Tana, tubig! Painom di kang tubig! Oo, sugot. Ay glakaw di ha! Matag. Pagdali ito, tubig. Oh, ay glakaw. Kumlakaw lagi. Ay bitaw, malakaw, kalakaw. Unsa ka? Isa pa. Sige, sinasinyas niya. Fine. Ha?
Pagi, upag. Awas, di ako sa una. Asa sa tanaw ako? Asa dapit, asa dapit mo? Tuan na, oy. Tuan na. Naligo niya, nalakaw. Pila religo. Tuan na, oy. Tuan na lagi. Gwapa. Alam niyo, mga utsintahan niyo sa mga ito. Basta di ko imong suhan. Rubihan ninyo ka kriminal, oy. Muram sa ubod sa ging tanit. Laya Tiguang lang. naman. Laya lang. Oo, gani. Murag unas. Abi na kung sa imong kuan-kuan diha. Gwapa. Tiguang na di ay. Wala. Dinay liya. Basta tiguang na ginuton naman. Uhaw ka no? Busog na ka na. Pabuto na to sila. Maabot sila kaon lagi karon. Ay, kung limot-limote mo. Sagingon. Gabi hasan nimo nakainom na kay kag tubig gani. Lain man gunagod. Lain man kong saging god. Talim mo. Ini kaapat na lang nila to. Ano yan ini oy? Manan. Bibi. Ako di abi nga ikaw sa kumon mi. Layo ato ni kuy. Muna. Paghuwag ya. Kol, Ay, masilin. o para ba mo abot, Kol? Mabit ako suraton ron. Kayo sugat? Oo, ako. Ayun na lang, ako na sugat. Asa man siya magian? Dito sa tugas. Ako na sugat ato niya. Kaya na ako'y tuyo niya. Na ako'y pagisabutan para ugma. Na, ako rin ba gisugo ni nanay, Kol? Kada hapon, manggid na. Ako ni sugat ni Helen. Ako day. Di ko masugat. Ako na lang, Kol. Ako ba sugong nanay? Kung sa pakila, dyan kay ka, uy. O dyan kay pagtahod na ko. Tahod ko ni mo, eh. Ako mga gisugo ni nanay, Kol. Kita na lang sugat. Kol, ako na lang huwat ni Helen, Kol. Ay, pauli lang. Ayaw, yaw. Ako to pabutol. Laayan niya ka ba? Dili. Importante kini akong tuyo niya. Unsa day mong tuyo, Kol? Matungod ni Sir Marlon ug ni Helen gud. Kay gustong tatay ni mo nga makasal na sila. Hala. Di ra ba mo sugod sa nanay, anak, Kol, nga? Dalion sila. Puguag yung nanay ni mo eh. Di pa siya nga wala siya balakan. Tinarong mo ng kang Sir Marlon. Ang di ba siya anak? Unsa man taon mo eh. Lagi mo sugod si nanay. Kanas nanay mo, kuwang na sa pasabot. Sige lang. Kaya ako na siyang tarungon pagpasabot. Sa pagkaroon, sihilin lang sa akong istoryahan, kabahan na akong plano. Unsa man taon mo eh. Pati mo kayo ng Sir Marlon nga maayom na iyang tuyo. Sumagod. Dato ko kay na. May gani, kinipatuloy na itong mga publika na tanan. Ikaw, San, kailangan. O, sanay buhato ni mo, kuminyo ka. Hay man di si Florlen. Pero ito ay, Isugot mo ka ganiya. Wala mo nagakita. wasir kita na ako, pero kita mong ko niya. Nya, kung ganahan mo doon nasa kulbugan. Hain man. Wala gid dito. Musugat on dato na ako. Pero nilikay mo ko kay, di ba ako ganag taong tabian. Samot na niya, labaw pang tatay. Anong tuwa man sa siya dito? Si Flor magisugo ni nanay sa pagsugat nimo. Ay da, mo man gina siya, magsigtambag-tambag nato. Unya ra bang, sige gisgutan ra na niya si Sir Marlon ra. Masuko gyud nimo kay imong gilikayan. Da, bahala siya eh. Sumbong ko na isang nanay. Uy, Flor. Hain man si Tulbugart. Ano to ay, may pauli na. Mura po siya gasuko. Nasuko siya. Kay Oo. wa siya tagdang Helen. Ipasanginlan pa ko nga nagsabot ko naming Helen, mauwa ni, wa sila mag-abot.
Nilikay man gud si Helen ug wa pa kuyog nimo kay tungod niya. Sabaan dito rin si Helen. Ako suryaan. Man! Nagkasabot ni Miss Lidimit. Ya, usaman. Mga to din ta. Aron pagtuma sa itong misyon. Ay, ayaw lang una eh. Tara muna ito niya itong plano. Di ta magpataka. Di tingali o niya, mamiligro ta. Nga kanas bakukang, ato lang hangyon. Paswato na to sa iyong kauban. Pasurindiro na lang kung nato na yung kauban, good. Parang may kinabuhing mausik. Kaya mo surindir nga minayo ba? Oh, di maayo. Naman di man. Ilaro niya ta. Kaya labing siguro po na siya. Papakitabang mo nila siyang kauban. Aron luwas mo siya. Kung sabi ako, pasabto na ito pag maayo. At ano, kung sa pamay mahimo nila. Ha? Hindi naman siya kaluwas. Alam, hiniyam na to. Explikaran ay. Lagot ka ng demonyong dako. Ano naman, Sob? Murdi dinakpan. Kayo, mamili pagkanunan, mga mahalon pa. Lami yung tupon. Stila, ang bihat ni mo. Suko ka. Kaya doon na kompetensya ni mo. Kung sabi ako, mga ano na tabi. Nangyari ko magigistorya na niya, kung magkaon. Ha? Sa may sudan diha. Ay, na may sabaw dre nga na kinason. Lami kayo nila. Kaon ka ni Bon, lami kaya eh. Lami kayo, sabaw. Luto na na. Oo. Ini kayo. Lami kayo. Pero, kanahain na napakan, ha? Gusto pa bitaw na bitaw. Sabi ay, kan uno tinay. Sa pala may tabuan na, kita basulon. Mayroon sa di napakan ulo eh. Siya, napakan agon. Kaas na nasuta. Gusto sudan. Magana na lang na, pakisamahan na lang, kain mo ng manghod. Baboy, mabagod, bakit yung ginuukulit Ay ko? ka, Kung si Mana, isa ko sa mahimangno. Dahil lagi po ko. Sus, di ka mahimutang. Dahil ko, di ka ako pasabot. Ano ka tay? Ano may problema ni mo? Da, kanay mong banang way buot. Takwahaw lang ngawa. Nadunod ako iksasulti niya. Ay, yaw-yaw eh. Gisugo man to na ko siya. Kung saan mas nagsuko ni mo? Ako man to gisugo og lansaw tay. Ubalik naman to siya dayon. Ikaw no? Ingaon kay kaglansyaw. Wa jud kay lain ibawang sudan kundi lansyaw. Lami man sa nang lansaw tay. Lambi ko taon. Taro pa man ka mabuang alang makauna. Oh, nako. Ano ni? Mas init pa ni kay. Nay, lami ra ba kay ni? Wa na ra ba ni lami babugnaw na? Lami unta kayo ni. Pero makawagtang ugana. Nagsigyaw-yaw din ha. Ano mo dyan? Sapot kistanan. Nas tatay oh. Sigpangita ni mo. Kanya na ako kanon eh. Istoryahin na, kaya na tuyo ni mo. Anong sab tayo? Kung sa tuyo ni mo na ko tayo. Si Boni ning hangyo. Nga, lintras wa pa sila dahil si Simon, kadro sila lakton nga misyon, ako sa ibilin dito sila balay. Oo. Okay kay tay. Kay kamera bas laklak mabilin dire. Dili, oy, dili. Lipay sa kano. Ikaw, ato sa kasi mong payag, sila klak ka rin na dire, magbuwag sa mo. Mintras to pa ko silang Boni. Saan ka tayo? Yung anong imong dyan buwag mo laklak tay? Oh, gusto mo. Maulang! Ano man jud tay? Naminyo na mong ning matoy tay. Ano yung man jud may buwaggon? Basta, magbuwag lang ko sa mo, mintras to ako silang Boni.
Adira mas laklak. Mingaw na ba rin ako? Oo. Ay, Adira siya din. Ako, adto ko to sa kupayag. Di ka ni mangitan ako. ay, sida kang sulti. Nyatay, nga mo ato mo kailang buni. Nga di masaminin mo pang kuyugon. Ay, nalagdagan langas diha. Kay daghang mga sekreto nga dili angay may bawaan sa bisan kinsa. Pagpuyo, have yourself. Wajok, sabot ay bapuyo ka. Ang wala ko isabti ani ba? Na magtiayon na nga ka. Kan iya katambuhagon. Tatar. Tay, klaro kayo ito ni Be. Anong ibilin man dyan ka ni Buni sa ilang balay? Paslan man na imo ming buwago ni mo, toy, mukuyog na lang ko ni mo. Na imo pa man dyan may ibilin. Kadugi gid mo kasabot eh. Tuo lang gud mo gud bisag usa ko istorya. Basta kay daghang kay sekreto. Maura na. Sugot ka nalak. Ikaw. Ako, kadagan lang ko nimo. Kamo banduha ba? Pagtarong mo ha. Ikaw matoy ato sa kasi imong payag. Ikaw laklak ani ra ka dinhi. Kay ikaw ra man usa dinhi. Manarang ka jud ka ha. Ako lang manarang ka Ako ra po yung bukas. Para sigurado nga dili ni mangamang ni usa. Kung di ni makasuod dinhi. Mandaw ka na. Marat niyo. Hilas, marami yung ngayon lagi. Ikaw, muram kay kagdulan. Ikaw lang, kung sa'y kasulti mo ng ngayon. Hindi mo lagi mo ba sa kamis? Uy, ano ka? Wow, uy! Ha? Palimuot kayo ba? Nita, dili, uy! Muot siya kayo dyan. Init. Kahangin na ron? Takak mo lang ka? Tanga, dalugin na kayo kung nalito yun. Man! Man! Ano ka, oy? Ano ka? Agtulong ko gawas, be! Mangan. Init kayo dili man, ay, mura bubuto akong lugan rin man. Muot kayo? Dre. Agtulong ko gawas. Ya, kau. Dinilag ka ha. Pagpuyo di ha. Ano mo siya? Huwag mo siya may mutang. Muot ka dito. Mutang. Buta na niya, abusado kayo. Hoy. Ha? Ugma ba? Wala ra ba mi dinhi ha?